atong mga gipaminaw, okay, ba gidungog nga mga pulong sa Ginoo, gipahinumduman kita nga ang matag tawo adunay konsensya. Ikaw do na kay konsensya, ako na kay konsensya. Kunya may ngunta nga our conscience is the voice of God within us. Nga mabitaw nga dunay mga kasinatian nga hasulon kita sa atong tanlag. Tungod kay matag usa ka nato adunay konsensya. Sa unang pagbasa, padayon gyapon ang gikan kang propeta Jeremias. Unya ang propeta nga si Jeremias gisugo sa Ginoo ngadto sa templo pagsulti sa katawhan. Ingna ang mga tawo nga kining maong templo mamahimong sama dito sa Silo kung kin kamo dili mag-usab sa inyong kinabuhi kun dili ninyo biyaan ang inyong dautan nga pagkinabuhi o mobalik kamo sa Ginoo. Ang mga tawo nasuko pag-ayo kang Jeremias, ilang gidakop o gitaral, ilang gipaatubang sa kadagpuan o sa katawhan, o buot nilang hukman sa kamatayon. Apan si Ahikam, midepende kaniya, nga dili sa aming patyon, kay gisugo mo di sa Ginoo. Sumao ni tan-aw na to nga sa kinabuhi baya na to mahitabo nga tungod kay taas na tag na abot, tungod kay taas na imong kahimtang kay sa uban, tungod kay na kay advokasya, murag ikaw na ang nagmando sa imong kaugalingon, dili ka na maminaw sa tingog sa uban, and above all, dili ka na maminaw sa tingog sa atong magbubuhat. Nang gitawag na to karon nga so much entitlement nga ako kanyani dapat ingani ana, so you claim at all times that this honor, this treatment, whatever should be given to you at all times anywhere you go. Unya, by that you cannot see anymore around you, kay ikaw na ang naa sa sentro. Mao ni ang mga katawhan sa Israel tungod sa ilang mga progress kaniadto, buot nila nga sila ang ilhon nga sakto. Apan adunay Dios nga magpahinumdom kanila kanunay, mao na nga God never stop sending them the prophets. Kay ang propeta mao ay magpahinumdom kanila sa pulong sa Ginoo kung unsay nararapat, unsay gikinahanglan nga pagpuyo, unsay gikinahanglan pagabuhaton, apan dili sila maminaw. Instead nga maminaw sila, ang nagsulti, ang nagdeliver sa kanang pulong sa Ginoo mao na hinoy ilang hukman na pagapatyon, instead of entering into a type of recollection sa ilang kinabuhi, looking back kung unsa man ang ilang kinabuhi, nahaom pa ba ni sa kabubuton sa Diyos nga ilang gituuhan o wala na. Instead of doing that, now they would like to kill the prophet of God, Prophet Jeremiah. But God saves. Adunay medepende kaniya, usa ka pod ka official o giingon ang mga official nga dili siya dapat patyon. Kay ang Ginoo man di may nagsugo, subot niya ipasabot nga kay gisugo man sa atong Ginoo, kita dapat mo ay maminaw. Dili kay kita gusto rang maminaw sa angay o makapahimuot kanato. Okay, usahay kinabuhi nato, gusto nato nga ang atong madungog sa atong mga silingan, sa atong mga parente o sa atong mga sa atong pamilya, kana rang something that gives us adulation, gives us affirmation, gives us honor. Na by doing that, ikaw ra imo makit-an, wa ka nakakita sa imong mistakes, di na ka makakita sa imong mga nabuhat nga dili tanan natong nabuhat sakto. Mamani panghitabo karon o makagubot ang social media karon ingon ana, kay kadtong mga nagbuhat o mga gusto ra gyud nila, doon naman po'y gipadala ang Ginoo nga mo
mo correct onya kahit kaig mga o no, kaig mga o mo ni tan-aw nato nga kani bayang kagahi sa atong kasing-kasing o kagahi sa atong o aduna bay linugdangan og sangputanan ang tanan. So mo na nga by this word entitlement, buot nato nga kung unsay gusto nako ihatag ninyo nako. Uy, murag dili maayo. Kay doing that, you become my servants and I become your king. So mo na nga, if what I want, give it to me. So mo ni sa nga tan-aw nun nga kinaiya nato sa kalibutan. Kay kining maong kinaiya na anana sa una unya ang sangputanan sa nahitabo kay wa magyud maminaw ang mga katauhan sa Dios, sila nabuntog sa laing nasod o gipasinati sila sa Ginoo unsay feeling ni anang maulipon ka sa laing mga nasod. So, unya karon sa ato dinhi sa ebanghelyo konsensya gihapon kining hari ba kay of course hari gamhanan na kay authority. Buot niya ipapatay si Juan nga nagsigi og sangyaw. Unsa mapigi sangyaw ni Juan? Giingnan manggod niya ang hari nga si Herodes nga mahal nga hari, dili na matarong nga ang asawa sa imong igsuon imong himuong kabit. Puyo-puyo buhi pa atong panahuna ang iyang igsuon. Giingnan siya ni Juan, prangka, di na maayo mahal nga hari si Herodes, dili buot kurihian sa iyang gusto. Buot niyang ipapatay si Juan, sumala sa bersyon ni San Mateo. Apan nahadlok siya sa mga tao, kay ang mga tao, miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Og kining huna-huna bitaw na kanang, the more you think of evil about other people, ang yawa baya kay muhatag og chance. Natag og chance nimo for you to become evil. Mo ni nahitabo karon kang Herodes sa pag-birthday niya, gay birthday siya na lingaw-lingaw, inom-inom dagang mga pinasidunggang dinapit og misayaw maning si Salome kining anak ni Juan, anak ni Herodias og ni Felipe. Pagsayaw kay maayo man kayo mo biad-biad, maayo man kayo mo bawg-bawg sa iyang hawak o sa iyang mga kamot o mga tumbling-tumbling mo tuwad-tuwad o guban pa, nahimuot si Herodes na siguro ato panahon na bugubog na po itong Herodes. May ngayon siya nga, isaad ko kanimo bisag unsa imong pangayoon, natag nako. In other versions sa gospel, bisag ka to nga pa sa kong king rin, I'll give it to you. Kanya karon ang dalagita sinursulan sa iyang inahan na si Herodias, miingon nga, ihatag na ko karon dayon ang ulo ni Juan diya sa bandihado. Ang hari nahigmata pero wa masay mahimo. Isa nga, nakapanaad mangko. Sige, nakapanaad siya o iyang isugo ang sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Namatay si Juan tungod sa gitawag nato kakulang sa pagpaubos. Tungod kay naa siya sa gahom, dili siya makamaumo paubos. Tungod kay naa siya sa gahom, makamando siya pisan og supak sa iyang kabubuton to save his face. Mo ni karon ko tan-aw na to nga nabitaw uban, apil na siguro ta ana no kanang uban nga lay mga higayon nga gahi yun kaayo ta i-correct. Ngano man nakasugod naman ka pagkuan pananita na ay kuan at imong nabuhat na aming nga kini man yung sakto na may nang sakto na ayo dito makig away ra bagyo ka sa gusto mo correct unya ton kay nahinayak na ka padayon na lang yung sa imong ka garbuso sa imong pagkakuan din na to save your face. Nga na bitaw but dili baya na mao ang kabubuton sa Dios. Sometimes in our life God humbles us. Ipaubos ta sa Ginoo to learn our lessons that you are not the God in your life. Apan si Herodes, wa siya makakaton. So maunin, pag-abot ni Jesus, gibati siya kahadlok na konsensya siya. May isa, maugyo na si Juan nga akong ipapunggutan na banhaw. Mga higsuunan, kining konsensya na to, the voice of God within,
kita gayod hasulon kung ang atong binuhatan wala mahaom sa kabubuton sa Dios nga atong gituuha. Lahi po ng ato dinibitaw sa kuan, kining ato sa confession, lahi po na. Kay human na ka ng umpisal, sige, because of your guilty conscience, you go to confession. Onya, gipasayro na ka, gitaga na kag-absolutions pari. Paghatag niya mong absolution, kana ang imong sala nga imong gikumpisal o gibasulan, papas na natanan. Onya, karon kay napapas na manatanan, kining tao, naatay gitawag nga kanang scrupulous conscience. Bisa gipasaylo na ka, feeling nimo mo, wapag gipasaylo, mo nang next confession, imo na pong isugid, katong napasaylo na. Next confession, imo na pong isulti sa laing pari, katong gipasaylo na. Mo nang ubang pari, masupo. May nga niya, mo na pangutanon ka, when was your last confession? Last week, Father, niya, did you confess these sins? Yes, Father, you should not confess it anymore today. Nga naman, Father, ipasaylo na kas Ginoo. O na, Father, feeling na kung ako magkipasaylo. Imura lang feeling. Let's listen to the apparition ni, apparition ba sa Sacred Heart, nga to kang Margaret Mary. Kini si Margaret Mary, gipangutan na, giyang gisugo siya nga, kini si Jean de la Colombier, o sa kahiswita iyang spiritual director, mao'y mangulo sa pagpakailap sa Sacred Heart Devotion. Ang maong pare, resistant. Hindi ko eh. Hindi ko na. Una, ingon mo si Margaret Mary nga, ingon lagi si Lord, nga ikaw lagi maoy kuan, mangulo ani. Di, lagi ko. And later on, mingon ang spiritual director niya nga, okay, when the Lord appears to you, ask Him, what were the sins that I confessed, the last confession, nga akong gikumpisal sa pare. So, ato na, nagpakita na si Jesus. Nangutan na si Margaret Mary, Lord, unsa daw ang kuan, iyang sala sa nga iyang ipumpisal kani adto. Kunya mingon si Lord, I did not remember. Ngano man ang sala nga gikumpisal sincerely and forgiven through the ministry of the priest when you were given absolution, kana nga sala erase. Kanang feeling nga wa pa mo kong gipasaylo sa Ginoo, it is doubting the power and love of God for you. So mo na nga ang scrupulous conscience is sinful. Sinful. Ngano man ikaw man mismo ang nag-doubt sa Ginoo nga gipasaylo na ka. Dili ang Ginoo nag-doubt nimo sa imo, kundi ikaw may nag-doubt sa love of God, that this love of God nga naghinulsol ka ni ini imo mga sala tungod kay you realize the love of God, ikaw man mao ang nawala wala mo tuo anang love sa Ginoo nga gi-forgive ka na. Mao nang ang uban sa ato keep on repeating and repeating and repeating during their confessions sa mga sala nitong niaging mga katuigan nitong mga niaging dekada. Ngano man feeling nimo wa pa ka mapasaylo, pero for God you had been forgiven. So ang una nimong buhaton, forgive yourself. Kay sometimes we cannot forgive ourselves. And our mind will always condemn us. Ikaw. Maingon unta pod ka nga. Ako naman yung gikumpisal. My dear mind, don't condemn me anymore because God has forgiven me in my confession. Whatever sins you confess, gipasaylos Ginoo. Unya, kanang imong gikumpisal, after that dawata, nagipasaylo na kas Ginoo. Kaya kung dili mo na madawat, you keep on confessing to how many priests sa imong gibuhat. Mabito nga, necessary sa confession yung nga, for bless me Father, for I have sinned. My last confession was. Gika na tong last confession, mo hangtod sa imong actual nga confession karon, mo na imong isulti o sa imong mga sins. Kaya kadto, itong previous had been forgiven by God. Ikaw ramay wa mo tuo sa gugmas Ginoo.
Unang you keep repeating the sins you had already confessed long, long time ago. So karon tan-aw ta ba nga, konsensya, kanang konsensya unta, unya, nahuman naman ko nag-confess. Gawas kung na ay nabilin nga waka na kay nung dom, you can confess that. Pero kung nakadumdum ka, you confess it sincerely, believe that God forgives you. Believe that He had erased already your previous sins. Believe in the love of God. Si Herodes, he failed to believe in that love of God. He continued to do sin. Apan kita ng mga anak sa Dios, we know nga, if God had forgiven us already, then we try our best to avoid the near occasions of sin, and then we try to resist. With the grace of God, we can defeat temptations along our way. Manindog kitang tanan, o gato kang ipadangat sa Ginoo ang atong mga panghaliya.